tanan. So, nami diri karon sa muang silahan, ang duty mi karon. So, inubanan sa ako ang kauban sa pagtuo. Sa ang amo ang tip sa kanahugaw. Power kayo. Yun na ang basta mo na na. Panyagit na. Aho. Gutuma, utong tutok na. Batay na. Module. Inganay. Salamat kay Lord sa mag-bless sa mga adlaw. I love you, Lord. May puwas. Amen. Gigisa, gituyok-tuyok na ang ahos, bumbay o ang kamatis. Ang ama dahil lutoon karon ang pinakalaming sudan sa tanang Pilipino. Muna ang amo ang pinakagwapong chief utility Dix. Oh, Dexter oh. Side view mo lang. Oh, wag dito kampo. Kita ka sa Manamang mga tinaparon. Hop, giuna ng pamili, wa na. Hop, gikuta. Wala kang pamilya kay pagabot sa panahon daw, wala na sa pamilya. Wala yung mga tina. Pisik-pisik, kalami. Matong na din na mo gisa kay mahal ka biskan. Ay, pisik-pisik. Pagkagabi, pampamiskan mo sa mga bana. Sudan naman na ron. Nya. Ah. Dili na may na. Ana gid mga Say hi, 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 hi to my vlog. Hi, ngayon Oh, mana, gwapo kay outfit. Oo, oh, tanawa, oh, tanawa. Murag wa na late. Pagkabagtik sa amo ah. Oh, Sudan. luto na. Alo, sorry. Unsay, unsay sudan? Ginisang tinapa. Amo na di na bungka ko nun. Ah, saging yun. Lunurag saging ba? Ilaw mo na. Unyang hapon, mo na mo ang wagon. Tira mig saging unyang hapon. Bagtok pa kayo, oh. Ayaw pislita kay di ni tutoy. Saging na. So, mo na mong ginisa karon. Ah, kita ka na, oh. Wala na lang ni Kwan, kay galaan mga udong para Kwan. Managot. Spaghetti sa pobre. Ay! Wala na eh. Udong, ug tinapa, uti. Tingin na utin. Hop, luto na. Luto na. Nga, ibalik ko sa sulod. Balik na tong sulod kay Ibalik yung sulod. Tapos i-repack lang ibalik. Wala na yung ngay ro gamay. Manawang igutom na kasi mo itong tinabahan ng gawas. Pare sa ano niya, star bread. Mukha kay gani Nick. Di ka mukha og tinaba? Unsa may maingon nimo na mo ni sudan na to ron? Pili ka tinapa o saging nga hilaw? Cup noodles na lang. Wala hours ka arte oy. Na. Patay di mo kang tinapa. Lami kayo itong sudan karon, no? So, mo na ang mga reproduction team. Taas pa kayong linya na, oh. Oh, mo na among master, Sir Rowel. Mo na ang humain ka ng adlaw, ah. Padre, ang mga tropa na dya. Video na. Welcome to, i-follow mi sa ko ang one vlogs. Manang akong tiya. Ha? Oh? Wala tubig. Sige ra ko butay tubig dya. Di ko kainom. Unya na pong hapon. So, luto na to ang tinapa. Tanaw na to atong kuan na to tilawan na. Tilawin na, madam. Tilawin na eh. Unsay masulti nimo sa giluto na to karong buntaga. Ay, parat-parat. Anong parat mo na, oy? Oo, oh, di manalaw ang ilotong saka. Mga nila atong mga judges Sirop ni na na nilutuan. Oh, kuya kayo na. Oh, mga yung trabaho ron. Pa, paspas kayong riso. Unya anip, si Urok na yun niya. Ayaw po. Ah, di day. Pahuway pa na yun niya. Oh, tama na. Monstro. Paspas kaya apti kayo na. Paganahan, bago na siya maintenance. Piti na, piti-piti. Okay kayo. Kasi kaya muhang mga kauban, no? Si ma'am dali, nag-ihap si ma'am. Bibo, di ka layon, kay Bibo kayo. Ay! Nak Ako yung mga kandre, yung mga ihap, mga ihap, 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 mga batas. Call, na nakasulat na sa kilid, call. Basig na. Ingon sila, mga hakot na daw na eh, pero gipihap ug balik. Tukorte. Oh. Ano yung Kumlab boys, team Kumlab. Mas, reason pa mag... Eh, ihap lagi mo ako naging ni. Kasi mag-init og video. No. Siya. Andreo, master partner. Vlog, vlog, vlog. Yeah, Master Andy. Oh, paspas kayo. Oh, ha? Tinga nakaabti ka mo ang kwan. Oh, padre, oh. Smakay. Ulag page mo ang dungagan. Nakalimtan. Ah, limtan lang, limtan. Ya, siyempre, dito makalimot ka ni, ready to sort na siya. For General Math. Ya, sa itong sorting team, nang inusara si Ma'am Pearl karon kay wala pa yung mga team. Oh, bangil sa siya kindi. No? Oh. Ang isort ni Ma'am karon kay SP. Oh. Ay, SP, SP8. Oh. Nang natumba diri kay nagdisco na siya gabi. Agba ang bata ba? Eh. Oh yeah. Ano may na trabaho? Kompleto na ang team. Pero na natog diri. Bagsak nga kuha na to. Tama ang Pilipino. Ambot kalimot ko. Ay kuan 335. Kulang og napulo. Oh, man ang team ni Ma'am Fern. Na si Ma'am Nilda. Straight kay box mo. Hi ma'am. Kaway kaway ka ma'am. Oh, ang pinaka-master. Oh, kita ka na. Oh, abti kayo. Abti kayo si Ma'am Shirley makapail. Oh, oh. Pak ah. Wala na. Pag human na nag-sort, stapler with soap, humanda yun. Spigas. Ah. Diba, ma'am? Okay ra ka na, ma'am? Op, na si Sir Pogi Adol, Sir Master Bo. Op, pre, hakot daw, pre. Dili daw, sipa-sipa, pre. Sino ang mutante ko? 640 di ba no? Opo, giyap, baka na ninyo. 640 daw, ingat na. Oh, wala naman nagkulang. Oh, op. Season 6. Ako sa kasis. 640 nga pa ni pre. Bro, ang duha kasi karon 640 pre. 3 mil na. Matay. Pila na siya? 6 na, 640. My way, I, my way, I'll keep Running just to find a way to you till then. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something now. Stuck and trying to get up out of this hole. I tried to be strong, I tried to make it work, but I've been feeling too numb. Skies are bleeding on me, why'd you leave me lonely? Feeling Whitney Stoney now, stuck and wonder where I ever went wrong. How could I be strong? I'm fighting for your love. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running just to find a way to you till then. I don't see light in your love anymore. There ain't no reason to on the floor. I don't like feelings and feeling like running for something and feeling so out of control. I know that the feelings are gone. I'm spending too much time alone. I'm hoping you pick up the phone and ring. Mana mo ang gwapi nakagwapong kotse. Pero pa na ayo. Pero akong partner. So karong hapon magluto mig merinda. Akong merinda na mo ron perting lamia pinakalami. Saging hilaw. Ingon sila pag Bisaya ka, ang saging hilaw pampagana. Na si Master Roel. Sir, ngayong hapon. Welcome to my vlog. Ha! Tara akong partner, oh. Saka diya. Asa man Ang saging ron. Ibaklas na mong tarima kay sugnod. Ah, dere ang area ron. Dere na magsugdon og saging. Ah, sugdon. Sugdon og tarima. Gimaya po na imong cellphone mi Roy. Masa na cellphone na? Maalala ko cellphone day. Gamay kayo. Dako pa mo akong tudlo. Tama tama po, one day malubat. Tiksan ko lang, walay kamera. Wala mong lukagon ron. Saging. Oh, na yelo-yelo. Napoy green green. Tanga na to tubig ron. Tanga na mo na tubig. Unya dito. Dito na mo na i lungag. Sige. Kahit yung tubig. Lupig pa yung unggoy sa sagingan ni 5 kilo. Nagana na. Okay, sira. Takang ko yun. Ah. Okay kayo. Saging para sa snacks. May nasa environment diri ron. Op. Kana inigbuka lang na pahit sa na. Hoy, hoy, ako na, ako na. Hoy, hoy. Ikaw no, umabot na sa akin. Pulling out the coupe in the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting out the doors out the box. I just hit a lick with the box. Had to go stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deal with the trapping like the 80s. She said the nigga so. Got cash out. Told him wipe the nigga nose. Say slash slash. I won't never sell my soul. And I can take that. And I really wanna know. Where, where? I was at that, where the stash at? Cruise the city in a bulletproof Cadillac. 'Cause I know these niggas everywhere the bag at. Gotta move smart, gotta move hard. Nigga try to give me 5 mile water. I lay his ass down on my son, on my dog. I had the Draco with me, Dwayne Carter. A lot of niggas out here playing, ain't ballin'. I done put my whole arm in the rim, this cup. So, diha lang taman. Bye everyone.